Love, unsaon man ta ni, love? Uy, nagproblema na jud ko, love ba. Sa may problema ko, sa may problema ana. Problema lagi ko lagi kay unsaon man ko ni pagsulting mama. Ay, mahadlok man ko mosulting mama. Ay, kabalaka na ayun sa naa naman na. Ato na ato bangon lain sa kay ato nang ipakuha, lain sa kay blessings na bayan na dili na siya problema, blessings na. Ay, kabalaka kay ato na istorya sa imong mama kay andam bitaw ko mga tubang sa imong mama. Nya si mama man, love, kanang grabe man to ka maldita, basi niya matigbas ka ba? Abi na lang gud, basta balag matigbas ko, basta basta kay safety ka og safety ang ato anak. Tira na oy, wa ko problema, ako sakripisyo kong kulingon para anak. Nya love, kanang dawata lang tanan unsay pangsulti nga sakit ni mama, ha? Ako dawaton ko na ay kay syempre ako ay amahan na niya. Ikaw po di ko gusto nga ikaw may madapatan. Naa naman na nabuhat naman na nato. Ako wala ka. Ready, Ay, ready na jud ko, love. Ready, ready na ko karon na nato istorya kay sa ato pa itago-tago dugay mas mo grabe pa na kasuko niya guro. At nasa sa mo mama. Nato eh. Ato na imo ako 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 bahala ko bahala. Ikay bahala, ha? Ilang gumutingog kay Oh. makumutan niya akong baba ni mama. Dali dali. Ay, Love, naano si mama sa kusina, love. Love, ikaw rin bahala. Ma, nasa ma! Sama! Love. Te, Oh, unsa may tuyo na to? Ah, kanang. Naala ko yung istorya lagi nimo te, importante. Istorya na kani, istorya naman ka. Ah, lingkod sa ari te, lingkod. Kumalingkod lang. Giring te, kaigit ko na kinamanghuran niya te. Kanang, Unsa may mo istorya? Kanang, Istorya dayon kay nagdali ko. Ay, kanang kuan te. Kanang, ay, kasuko te ha. Ano masuko man ko? Basta ayaw kasuko. Ngana lagi masuko lagi Ah, ko. Kuan kanang, akong istorya nimo te ba kanang, ako tinarong may kay mo ka. Tinarong ko, bisig tambay ko, tinarong ko sa imong anak. Ha, nga uyab niya kanang, Unsa uyab? Uyab na dayon mo. Oh, uyab naman mi te. Wala yung kay bawa na. Oh, dili man kakaibaw te kay kami may uyab, dili man kita mauyab. Tarungan ang babaan mo ha, ipapinluso po diha ha. Kuan te ay kanang ang dugay naman kay may uyab te, kay deny lang namo kay na lagi nahadlok si Jisa nimo kay isog kuno kay ka na ako na nangatubang nimo kanang ako te kanang Dugay naman dayon mong nagkauyab ya karon pa ka mga tubang. Di na pero may man ta magkita gapon te kay silingan ra man ta magkita-kita ra magyapon ta. Ako ante kanang ako istorya nimo nga kanang Dugaya man anay. Buntis si Jisa te. Buntis si Jisa. Usa ka buwan pa noon te. Sus, Ginoo ko. Wala ba kay trabaho? Di dire ra man may puyo te sa inyo ha. Oy, perti nga yahaya ninyo. Ah. Kumano mo buntisan akong anak, ari ka magpabuhi ka nako. Dili kanang ari lang sa amin te temporary ba while mangita ko og trabaho nga na nya ari ra ko uli diri sa inyo ha. Di gid na magsilbi saryo. Kung mao man gani na tinuod nga buntis na akong anak, hala taralan na bisag asa. Ay ay ayat ayat ti oy nga na imong apo in town kaysa mo bantay na ka tao anay bantayan na sa apuhan kay manrabaho ko manrabaho si Oy, Jisa. kabaga gud ay mong Di. gud. Silduhan raman ka nya magsige tag panganog taging anak. Okay, sige tag panganog taging anak. Okay ano. Bagaa jud ni mong naong oy. Di ka nang dugay magay ka nga ngagda ko te daghan mo kalungag te. Basta mao na to te kanang buntis. Lab. Ikaw ba? Mabuhi man na nimo akong anak? Buhi naman ang mga anak daan te, di man napatay. Para akong buhion. Ayaw, ikaw ayaw nagpagpinuso ha? Di gyud ko musugot nga ang ari ka magpagpinuso po ha? Di gyud ko musugot nga ang ari ka mupuyo des amo ah. Kay gawas bakti kay kag naong wa ka jud kay trabaho, pahawa diri. Pahawa, musugot ra kog mapaangkan akong anak, pahawa diri. Ha? Di ko musugot nga minyoon ako. Minyoon ako Jisa nimo. Punuan, punaanan pa man na te. Asa ba di ay ko kaon kaon tiwasan nagkaon diha. Asa ba di ay ko kaon kaon tiwasan nagkaon diha. Tiwasan nagkaon. Love na. Giparayas Hoy, ka Jisa! mama, love. Pahawa man ganin mo siya ma. Ayo ayo pa sige kung kuan diha kay baron di na kanang imong naong mabalil jud ang imong naong. Saka sa saka. Lab. Saka kay imong patay gutom ganing imong banhonon. Dali ka, dali ka. Layas ito, layas. Layas, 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 layas. Balik ko. Ah, bala disa. Balik ko na dili, love. No, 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 no. Love. Love. Love.